Kaning mga okra nga tinanom ako dili mga kabukid, wa gini spray mga kabukid. Unang nindot niya siya kaunon. Nindot niya siya kilawon mga kabukid. Kaning okra mga kabukid ang istorya ni gikan pero ni siya sa Africa. Ilabi na sa Ethiopia. Limpyo ni mga kabukid kay ulanan. As kaya siya kuan mga kabukid. Vitamin E, vitamin C. Una siya ay vitamin K1. Kanang maka pa-enhance sa blood clotting na kung masamad ta dili magdugo-dugo mga kabukid kay nasa mga blood clotting. Napon siya kuan mga kabukid. Magnesium, folate, fiber, antioxidants. O nindot siya sa ato ang heart health mga kabukid. Control siya sa atong blood sugar mga kabukid. Mga kaunta ni mga kabukid. Kompleto pa yung vitamins ug minerals. Kay wala siya miagi og init tubig. Atong mga gitawag nga water soluble vitamins nga kung masubrano hugas, masubrano pabukal, mawala ang vitamina kani wala mga kabukid kay hilaw man atong ikaon. Salamat sa pagtanaw. Hinawat nga hatid duman patulungan sa adlaw ni pingabuhi. Bye-bye.